dakli, balatong kag marbuso. Oh my god, healthy diet. Jire nga mo nga cook din kasi na nagdala man ko siyang sultan kag kwan pero Tuyar mas Amerika aja. amugid. Galaway-laway doon sila makita nila. Produkto na ya. Ako nung ano nang inakuha ng ramahan. Produkto na ida. Galipong puro na siya kuna. Produkto na ida. Paano tayo suda? Kumagala na siya ba? Ito nga to, akong tao. Amo pa ni? May asin. Sa next month pa ko malakat, sa Abril 24, mga 1 week before, kuhaan mo na ko. May tuya ka ba? Dugay pa man, sunod pa mga bulan. Oo. Ginadala ko na sa Amerika ang batuan. Rini si Kwan. Kakaluto dami ba? Ngita ta kwarta na eh. At hindi ron ko kon. Uy, sino pa binamatinda? Tama ka kung ano yung gusto mo. Oo. Di ba tamo ng girlfriend mo to kon. Uy. Lupot to. Yung tambi malaraga na. Ara lang na. Nakaitok labad. Ganun, tambi lang. Tambi nagkikita. Kamatis ng diri doon. Isa ka bilog. Ayan, may malis dyan. Ada mo. May humbay dyan. Oy. Pamili mo na ganin na kay mag-isa ta boss. Ay, ayan. Amo nang namon dalakli di sa bukid. Marguso, kamatis, may bumbay. Ano pa da plakot well. Ay doon. Muna na. Muna dyan. Asinan lang. Oo. Ringon. Sampat na na sa. Panitigil. Ang hindi may iwat man di magtanong sa bumbay no? Hindi ka tanong. Pabulong niya rab may di. May itlog pa ka dyan. Mga sumpon niya dayat. Itlog? Oo, dala to boss ah. Isaw mo si itlog. Sus, pilipota. Amo na ginasiling ko sa imo. Amo na sudan ta dapli to boss. Hindi ibili lang niyo. Idalaan ko na subak baboy. Kag itlog. Sapat na na. Muntaso na parisan ta lang aloy. Una. Pinamalan nga aloy. Kauyo ka mo. Sus, mapaloy. Dari na. Sadya na ta sini. Sige. Pati tiras dawis to. Tanaw Sa sa karisma namin pang video sa suba. Pati ka dulo tawo. sa sba. Sa nung karismao? Sa sanwao? Sa Dawis, sa karisma, sa Bernes. Bernis ka na eh? Bernes Santo. Tis sige pamalandong Para talaga to. dulo tawo na dyan. Uy. May suba ako. Di wala sila ginasaway sa pulis. Gay pinahubog. Mag-aawa na ng Stephen. Ano pinawala? Basta wala lang Pinugos ginaway. na. Buti lawin ng adobo ko na oh. Dumasin na sina. Nakasobrahan. Isang kan. Kita anda pa sa Amerika ba? Uy. Di mo dinaw. Gitara na ba? Gitara na.
Wala na yung mga tao. Break anay ang akon nga mga kami kay nga kapuygid sang tapos ang sirahe. Kapi-kapi daw ho. Okay. Alright. Okay. Kita mo na munding na style. Okay.